Kaganiha gihimo ang sugat alas 3, tas kadlaw nagsugod, nahuman mga alas 4:05 siguro to, alas 4:15 niya, mga usa ka oras kapin niya. Dayon nagmisa ta, perting daghanang tao mo ni jutay na lay nahibilin karon kay ganihan nanimba. Nagpasalamat ko nga daghan ang nisinati sa pagsimba sa sugat kaning unang misa sa Domingos pagkabanhaw human sa Easter Vigil. Daghan sang nag-Easter Vigil kagabi. Abot sa tangatos gawas. Ang gipresentar kaganiha sa sugat mao ang mga gihisgutan dinhi sa atong pagbasa ug sa atong ebanghelyo. Nagpakita si Jesus sa pipila ka mga tinun-an, labi na gyud ni Maria Magdalena, nga siya nabanhaw. Nipakita pod siya sa iyang inahan, unang niani dinhing atong mga imahin sa inahan ug sa anak. Ang pagkabanhaw sa Ginoo gisaksihan sa ni sa mga apostoles nga gihisgutan karon sa unang pagbasa nila ni Pedro ug ni Juan ug sa mga uban pa mga apostoles. Nagsaksi sila nga si Kristo buutan nga tao, nagsangyaw, unya gipatay, unya nabanhaw. Sa ato sang tubag sa Salmo, nag-ingon nga mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita og maglipay. Ang Ginoo naghimo gyud importanteng adlaw aron atong hinumduman ang dakong kalipay. Nga diri sa atong ebanghel sa ikaduhang pagbasa, gibutang diri nga tinguhaon nato kay nabanhaw naman ta uban ni Kristo, tinguhaon gid nato ang mga butang didto sa langit. Maghuna-huna tag butang nga langit non, dili yutanon. Kung ato yung sumarayson ang meaning sa pagkabanhaw, gitudluan tas Ginoo nga kining kalibutan dili gini maoy atong permanenteng puy-anan. Ang kalibutan anhi ta dinhi mo travel, nya mohunong sa atong travel kanang gitawag natog kamatayon, nya mo padayon dayon ta pagtikang ngadtos sunod nga kinabuhi, ang kinabuhi sa langit. Sige, lingi ay mong tupad. Ing naandam na kang mutika ngadtos langit. Lingi ba? Andam na ka? Kanang wa mo lingi, adto ginapadong tikang sa impierno. Kinsa mo na sila? Mahadlok nga mobiya sa kalibutan. Kana bang mahadlok mobiya sa kalibutan? Lain-lain man tag paagis pagbiya dinhi. Naay sakit, naay dili kayo sakit, naasay kalit, naay dili kayo kalit, naasay nindot nga kamatayon. Si San Jose gitawag tong iyang kamatayon nga nindot, pero ang kamatayon ni Hesus purtigyong lisura, torture. Ang kamatayon ni Maria gitawag sa tug tamis nga kamatayon. Ana, kamo papilion mo unsa may inyo, kanang sakit nga kamatayon o tamis nga kamatayon? Ang sa inyo? Ah, mga yawan-on mo. Kay kanang yawa mopili ginaon say lami. Mo na ngita gitag tamis di tanang pait nga kamatayon. Nya mo na yung mga yawan-on, nya mo na hinungdan nga makasata. Mo na gipresentar nga ang kinabuhi ni Hesus nga gisaksihan sa mga apostoles dili gyud sak, ansa, dili tamis ba? Pait nga kamatayon, pait nga kinabuhi, kabos, linutos, dinaog-daog, gitorture o gipatay. Nya kinsa tong mosunod niini maoy makatagamtam sa kinabuhi nga hilabihang nindota kinabuhi sa langit. Sige, lingiag usab imong tupad. Ing na pwede sugod karon, antoso na ko nimo. Sige, ing na. Ing na pwede sugod karon, antoso na ko nimo. Sige na. Na, wa gyud mong lingi ay. Hangyo ba, mag-inantusay na ta, kana ding pag-antos, mao din ay makapalangit. Tanawa ang mga Hudiyo, tanawa ang mga pari, na gusto kayo nga nindot nga kinabuhi. Ilang gipatay si Jesus. Dakong posibilidad, maimpirno gito sila. Kaya ang mga sugo ni Jesus, wa nila mauyon ni. Nganong wa man sila kauyon? Kay pirming dunay hagit nga usbo nila ilang kinabuhi. Mao man ay sugo god ni Jesus god. Di ba? Moingon dayon si Jesus, "Ayaw na mo pangabit. Ayaw na mo pangawat. Ayaw na mo pamakak. Pasaylua og kapituan kapito ang nakasaha ninyo. Sagpaon imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabos." Pulos gini naghagit nato. Giya ko na be. Lain na sang lingi. Ing na andam kang mobaligya sa imong sakyanan para ipalit og slot. Giya ka no? Bisag unsa imong sakyanan, ma motor, ma bisikleta, ma dako, ma SUV, ibaligya ko no, nya ipalit og slot dinhi, bayubay pa man kitag palitonon. Anda mo dili? Impirnohonon man tingali mo ani. Na ang atong SBF dag para ni sa atong kumbinto, blessinganan na ra ba na karong sunod nga Sabado, pitsa 12. Ang atong halin niabot na og 17,074 ka slots, naapay 42,926 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat. Nya kining atong DCHS, Divine Cleansing, Healing and Strength, para ni sa atong kaning kapistahan. Karon mao naman ron ang atong Holy Week. Ato na ning gigastuhan. So naa na tay halin nga 11,444 ka slots, naapay 18,555 slots nga available, tag 200 pesos na per slot. 200 pesos ra gyud, no? Unya nasa tay 22 slot challenge nga tag 4,400 na nasa tay nadawat nga 203 ka 22 slot challenge. Ato gyapon ning pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Kon anda mong mobiya sa inyong mga gitan-aw nga kaharuhay, kahayahay, kanindot aning kalibutana, nya ang halin ana inyong ipalit og slot og itabang ngadto sa mga kabos bakaha pagkadaghan sa mabulahan. Si Kristo, mga igsoon, wa siya'y ikabaligya nga kabtangan kay wa siya'y balay, wa sad siya'y sakyanan. Ang iyang gigamit pagpalit nato gikan sa kamot sa yawa mao ang iyang dugo. Ang bililho niyang dugo nga bisan usa ka to sa dugo niya dili worthy ang tibuok universo nga ipalit ni ana sa iyang balaang dugo, pero gipabuhagay niya aron ta maluwas. Nya kita hangyoon lang tag ibaligya imong motor, ibaligya imong sakyanan, di ka mosugot, basin baya padung kas imperno. Kay ang gugma sa kwarta, ang gugma sa bahandi nining kalibutana maoy tuburan sa tanang mga yawa. Matod pa ni San Pablo, "The love of money is the root of all evils." Ay mugtugtog diha kay maunay kamatuoran. Tugtugan lang ni ninyo, bantay lang yun mo. Hiya kasabot lagi ko nga wa pa mo itog, pareha ta ako usa pa man ka oras og tunga akong tug sukad paghapon. Sige lang gyapon. Ngano man, Lingaw man jud kog pamaligya aning slot bisag ginagmay ray hali, no? Pero lingaw ba ya? Ah, sige, oh, karon ighumas misa, pamalit ra gud mog slot, di ba malingaw mo inig uli. Pero kanang mouli nga di mo palit og slot nya, Easter Sunday karon, magkusmod lang yapon ang naong. No, magkusmod lagi. Ang kanang makapalit, mo smile na, ah, dito gali sa gawas ganiha. Dunay ni palit diring slot, smiling kay naong. Gikan pa siya atong pag gabi Easter Vigil, wa diri simba siya, lahos siya karon. Lahos amo wa na tito mo lahos karon, ni uli na to. Ana, lipay kay siya, padir, palit mig slot dito. Nako, oh kana, nindot kay nas tanan. Nakatuog na kay siya, wa pay tuog pa dir. Nako, oh kana, nindot na. Pero ni palit yung slot. Ni ano yung mga sakto kay stove, agi-agi lang sa palitan ng slot. Adi ay mga buotan man sad mo. Tanaw na ko sa iyong mga naong, murag mo palitay man sad. Ako lang ning gi-emphasize kay si Kristo milukat na nato gikan sa kamot sa yawa. Kita mag-practice-practice na lang sad ta og tinabangay ginagmay nga pagpaambitay, igo na na nga makapalangit nato.